Nehemias 2. Unya, sa bulan sa Nisan, sa ika-20 nga tuig sa paghari ni Artaxerxes, samtang gitagayan ko siya bino, nakita niya nga subo ang akong panagway. Busa giingan ako sa hari, nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man unta masakiton? Unsa may imong gikasuban? Nahadlok ako pag-ayo o gitubag ko ang hari. Hatagan ka unta o kamahalan o taas ni kinabuhi. Nasubo ako kay ang syudad ni diin gilubong ang akong katigulangan, nagunog na og nasunog ang mga gangaan niini. Unya giingnan ako sa hari, unsay buot mong ipahangyo kanako? Busa nagampo ako sa Dios nga anaa sa langit, ug giingnan ko ang hari, kun muuyon ka kamahalan, ug kun maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Juda, sa syudad nga gilubngan sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, magdugay ka ba didto? Kanus-a ka man mobalik dinhi? Unya miuyon ang hari nga mopauli ako sa Juda, o gisultihan ko siya kung kanus-a ako mobalik. O gihangyo ko ang hari nga kung mahimo magsulat unta siya ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan, sa tabok sa suba sa Euphrates, aron tugutan ako nila pag-agi paingon sa Juda. Gihangyo ko usab ang hari nga sulatan usab niya si Asaph ang magbalantay sa iyang lasang, aron hatagan ako niyag mga kahoy nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo, sa pagkural sa syudad, ug pagtukod og balay nga akong kapuy-an. O gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya, kay nag-uban man ang Dios kanako. Gipakuyugan ako sa hari ug mga opisyal sa kasundaluhan ug mga sundalo nga nagkabayo. Sa pag-abot ko sa lalawigan unahan sa suba sa Euphrates, gihatag ko sa mga kadagkuan sa lalawigan ang sulat sa hari. Apan sa pagkasayod niini ni Sanballat nga taga Horon ug ni Tobias nga iyang sulugoon nga taga Amon, nasuko sila pag-ayo kay dili man sila gusto nga may magtinguha sa kaayuhan sa mga Israelita. Unya, miadto ako sa Jerusalem ug nagpabilin ako dito sulod sa 3 ka adlaw, nga walay tawong gisuginlan bahin sa ipabuhat sa Dios kanako alang sa Jerusalem. Unya, sa pagkagabii gisuroy ko ang syudad uban sa pipila ka tawo. Walay laing hayop nga akong gidalagawas sa asno nga akong gikabayan. Miagi ako sa ganghaan sa walog paingon sa atabay sa dragon, o sa ganghaan sa basura, o gisusi ko ang mga kota sa syudad nga nangaguba, o ang mga ganghaan niini nga nangasunog. Giadto ko usab ang ganghaan sa tuburan, ug ang lanaw sa hari apan walay kaagian ang asno nga akong gikabayan. Busa miadto ako sa walog sa Kidron, o gisusi ko ang kota dito. Gikan dito mibalik ako agi sa ganghaan sa walog. Wala masayod ang mga opisyal bahin niini kay wala may pari o mga kadagkuan o bisan kinsang Hudiyo nga akong gisulginlan. Unya giingnan ko sila. Nakita ninyo ang kalisod sa atong kahimtang. Naguba ang syudad sa Jerusalem ug nangasunog ang mga ganghaan niini. Busa atong tukuron pag-usab ang mga kota niini aron dili na kita maulawan. Gisukindan ko sila sa kaluoy nga gipakita sa Dios kanako og sa gisulti kanako sa hari. Og miingon sila, halata na, sugdan padayon ang pag-ayo. Busa, madasigon sila kaayo nga misugod pagtrabaho. Apan sa pagkasayo niini Sanballat,
nga taga-Huron o ni Tobias nga iyang sulugoon nga taga-Amon o si Gesem nga taga-Arabia gibugal-bugalan o gibiay-biay nila kami ug miingon sila, unsa man kining inyong gibuhat, puot ba kininyong ipasabot nga musukol kamo sa hari? Gitubag ko sila, uban sa tabang sa Dios nga naa sa langit, mulampos gayud kami ni ining among gibuhat. Apan kamo walay labot, walay katungod ug walay mapaabot dinhi sa Jerusalem.